haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Kung dili sa diha nga magbasa ka sa libros pinadayag, you will know unsa ang hitabo sa malabot. Ato aning studihan sa ato ang pagtuon karon. Now the topic that we are going to discuss is from Jerusalem to Babylon. So ang history ni mao nga naabot ang mga katawhan sa Israel, especially sa mga friends ni Daniel o si Daniel himself dito sa Babylon, tungod sa rason nga kaning nahimo sila nga naulipon o gihimo sila nga bihag sa mga Babylonians. And we know nga ang Judah mao ni ang katawhan sa Ginoo, especially the city of Jerusalem, nga gibilin sa Dios nga iyahang mga katawhan tungod kay nabahin ni panahon kang human kang Solomon, nabahin ni ang Israel dito dapit sa Israel, which is ang city nini, the center, ang sentro nila sa ilahang nasod mao ang Samaria, ug ang sa Judah only 2 tribes ang nabilin dito nga ang center sa city nila mao ang Jerusalem. So kining Israel nahimo ni sila nga una nga napildi, ug ang Judah mao na lang nahabilin, and this time ang Dios naghatag og pagtagna ug naghatag og mensahe through sa iyahang prophet. Sabi ninyo ang Ginoo sa iyahang mga katawhan kanunay gyud siya nga nagapadala og propeta. Unsay purpose sa propeta? Para paghatag nila og warning, pahimangno sa mahitabo sa unahan. And that prophet nagsulti mahitungod sa kaning conditional nga mahitabo sa katawhan sa Israel. So, conditional means nga kung muhimo sila nga mutuman, dili mahitabo kining mao nga kapildihan nila. Apan kung sila magmatinud-anon ngadto sa Ginoo, sila mahimo nga magbadaogon bisan unsa pa sila kagamay, unsa pa kadako kagamhanan nga nasod ang mga atake ngadto nila, di gyud makahimo sa pagpildi nila, because God is their protection. Sama usab sa matag usa nato nga sometimes dako kayo ang mga pagsulay nga maabot sa Ginoo o maabot sa matag usa nato, apan atong hinumduman nga ang Dios is our protection ug kita mahimo gyung victorious magbadaogon. O kadako gud di Satanas, dili gud ta experience nga muhimo sa pagdaog sa iyahang pagtintal nato, pagdaog sa iyahang mga isulay nga hinato sa diha nga mag-alagad ta sa Ginoo. But remember nga sa diha ta sa Ginoo, siya ang ato ang protection ug siya makahimo nato sa hatag og kadaugan. So now dinhi ta sa unang nga slides. Si Nebuchadnezzar ni sulod sa Jerusalem katulo ka higayon haron sa paghimo sa pagpildi ngadto kanila, paghimo sa pagpakigubat ngadto kanila. Katulo nga higayon. Ang unang nga higayon nahitabo ni sa niadtong 586 BC. Mao ni ang last time nga gihimo ni Nebuchadnezzar sa pag-destroy sa Jerusalem, and the people of Israel were deported to Babylon. Gidala sila dito sa Babylonia. Mao ni ang last na panahon diin sila gihimo nga gisulod. Mao na ang Jerusalem aning panahon na grabe gyud nga pagkalumpag. Kay ngano man pod nga atakihon sila tungod kay kini mangkong Israel, giingnan ni Ezekiel nga ayaw lagi mo pag abin dito sa Egypt. Kay nakig-abin man sila dito. So sa diha nga nag-disobey sila sa giingon sa Ginoo nga dili sila makig-abin sa Egypt, ning abin man gyud sila, ug mao na hinungdan nga ni Nebuchadnezzar mihimo sa sulong na usab kanila og ni guba sa ilahang mga panimalay, sa ilahang mga koral, ug sa tanan nga mga building nga naghatag nila og kalig-on anang higayuna. Then the second time mao na nahitabo niadtong 597 BC
Then that's the time nga ang king, si King Nebuchadnezzar, including Ezekiel, mga craftsmen, blacksmith, and other important men, gidala nila padulong dito sa kaning Babylon. Anong mao nga panahon? Actually, si Ezekiel aning panahon na dili gyud unta mohimo sa pag-uban apan ang Dios ingon nga uban ang Ezekiel ug siya mihimo sa pag-uban nianang mao nga nianang mao nga panahon to save sa iyahang kinabuhi. And the first time was in 605 BC. Nganong inyo pang na matikdan nga nagkataas ang number the last time, the second time, ug the first time. Nga ang first time is 605, mas taas unta og umubo unta og kaning number, but remember nga ang BC paubos na siya. Gikan na siya sa 10, 8, 7, 5, ingon ana ang iyahang computation o counting sa BC. Dili pareha sa AD nga to ang gina-adapt karon nga gikan sa 1, 2, 3, 4, 2020, 2021 mao na atong gi-adapt gikan na sa AD, but ang BC paubos ang iyahang counting. So inyohang maobserbahan nga ang unang nga higayon niadtong 600 BC nga nianang mao nga panahon sa diha nga gisulong sa Babylon ang Israel, ang mga princess o tanan nga mga tao nga kining mga maalam gidala dito sa Babylon. Gani dianang mao nga panahon sa diha nga gidala ngadto sa Babylonia, apil yana si Daniel, si Hanania, si Misael, and si Asaya. Gidala sila kauban niya ng mao nga grupo. You can imagine nga kining Babylon layo kayo ni siya tungod kay kung imong tan-awon sa mapa, kining Babylon naa na diha sa southern part sa Iraq. Actually kining Babylon mao nang diha sa Iraq nga dapit. Una ang Israel mao pud na gyud ang place niya karon nga natukuran. Sa dito mi sa Israel among gi-imagine kung layo aday kay ilang gibiyahe no padulong sila sa Babylon. Kana pong moadto sila sa Egypt, pero tipong layo kay nang biyahe katong si Jesus gani kauban ni Joseph ug ni Mary nga ingon ng si Angel Gabriel nga kaning gipamatay man ang mga bata dito sa kaning Bethlehem tungod kay natawo si Jesus unya suko kay si Herod, ingon si Herod nga kini patiyo na ko ang 2 years old paubos para maapil ug kamatay si Jesus kay nahibaw-an niya nga natawo ang King of Israel. Yun siya patiyo na ko. Apan ang si Angel Gabriel ingon nga adto sa mo sa Egypt, Joseph. Abinil kining Egypt dili na duol nga direra og talakag, no. Perting layo gali sa mong pagbiyahe, no. Kaning wano it takes gikan sa Israel padulong sa kaning Sinai lang 8 hours. Ang gikan sa Sinai padulong sa Cairo, Egypt, another 11 hours nga mong biyahe. Straight na mo hunong lang miog kaning mukaon o mangihi anang panahon na sa among pagbiyahe. Pero ting layo kayo ng mao nga lugar, but ilaha lang ng lakwon sa diha nga sila muadto niya ng mao nga mga lugar. Ang ilang service kadilakad, no. So ingon ana ang ilahang pagbiyahe ug kaning Babylon didto ni sa northern part dapit. Kung naa diri ang sa southern ang opposite ang kaning Egypt, naa dito spikas ang Babylon. Ug mas layo pa ning Iraq kay sa Egypt, mga kaigsuonan. Ug mauni ang ilahang gibiyahian padulong didto anang higayuna sa diha nga nahimo nga naulipon o nahimong bihag silang Daniel kauban sa iyang tulo ka mga higala. Gani atong matun-an ini mo nga buntag sa atoang study nga ang Dios kontrolado niya ang tanan. Ug usab atong makita giunsa pag edukar, pag-train kining tulo ka mga batan-on kauban ni Daniel para sa rason nga sila mahimong pagano. Ug usab
sila mahimo mausab ang ilahang estilo sa ilahang pagkaon. Ug ang resulta usab nini atong makita nga true niini, they become perfect and superior in the land of Babylon. Now, dinhita sa unang suhito. God is in control. In Daniel chapter 1 verse 2, and the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hand, with some of the articles of the house of God, which they carried into the land of Shinar, to the house of his God, and he brought the articles into the treasure house of his God. So aning panahon na ang background na ang hari sa Huda aning panahon na si Joachim. Ug sa diha nga siya naghari, we know nga kung atong basahon ang kining second king, imong makita nga kining mao nga hari wicked gyud. Unsa ang iyahang pagkadautan to the point ka sila maghalad sa mga bata ngadto sa ilang gods. Instead ngadto sa Ginoo nga mao'y nagluwas kanila gikan sa Ehipto padulong diha sa yuta sa Kanaan. Sila mihimo sa pagbiya sa pagpangalagad sa Ginoo. That is the reason why nga kining mga katawhan sa Israel, kining mao nga hari tungod sa iyang pagkadautan, gihimo nga gitugyan sa Ginoo ang iyang gingharian, gikuha ang iyang gingharian, gidala didto sa Babylonia ug nahimo silang ulipon. Gani dinhi imong makita nga the true God may have seen as a defeated and exiled God who could not defend his own people. Ngano man unsa di ay ang background kaniadto? Matag nasod na sila'y kaugalingon nga God. Like for example, ang Israel, they are known nga nag-serve sa God nga si Yahweh. Jehovah. They are known nga nag-serve niya ng mao nga Dios. While ang uban pod nga Ginoo like Egypt, they used to worship their God nga si Mitra. Then ang Babylon nasad sila laing nga Dios, mga kaigsunan. Ug sa diha nga sila musulong ni anang mao nga gingharian, ang usa sa mga dal-o nila ang ilahang God. Kung mapildi gani ka, meaning ang imong God anang nasura is weak, dili tinuod nga God. Mao na nga aning panahona nakita sa mga katawhan ug sa palibot nila nga ang Dios sa Israel pildi nga Ginoo, pildi sa God o Dios sa mga Babylonians. So sa diha nga napildi ang Israel, mauni ang pagtan-aw sa silingan nga mga nasod nga wala nay Ginoo o pildi ang Ginoo, nga will known kayo panahon ni David, panahon ni Solomon, nga Dios aning panahona. So wala nakahimo sa pagdepensa ang ilang God sa iyahang mga katawhan, ug mas strong ang God sa Babylon. Mauna nga ang mga katawhan pod nga silingan nila nga napildi gyapon sa nasod sa Babylon, kay walay nasod anang higayuna nga wala mahimo nga napildi sa Babylon. And all of them sa diha nga mapildi sila, ang ilang God mahimo nga ilahang Dios. Parehagod nato sa Pilipinas. Sa diha nga ning sulod ang mga Spaniard dinhi sa ato sa Pilipinas, ang gihimo nila nato, gihimo ta nilang unsa man Christian. Mao nga nahimo tang Christian. Actually, ang Philippines dili ni siya Christian country. This is a Muslim country tungod kay silingan ta sa mga nakauna diri mga Malay, mga gitawag og kaning mga Malay, kanang mga Malay gikan pod sa mga kaning Hindu o mga Indonesians, ug naatay mga kauban pod nga mga ninuno nato gitawag og sa history kanang mga Negritos, mga kaigsunan, di ba? So sa diha nga niabot ang mga Spaniards, gihimo ta nila nga gihatagan og Dios. Di ba? Pag abot nila diha sa Bohol, ila dayon gihimo nga gikolonize ang Bohol.
gitagaan dayon nilag nagkailain nga Ginoo. Mao na nga kumadto kag Bohol karon, gikan sa Mayo 1 padulong sa 31 sunod gyud na ang fiesta diha. Walay fiesta diha nga nag-conflict nga kapareho. Ganuman maunay paghimo sa pag-Christianize sa Pilipinas diha ni anang mao nga panahon. Ug bisan pa pagsulod diri sa kaning Cebu, si Santo Niño gidala ug mao na dayon ang ilahang Dios anang panahona. Ning sulod dinhis Cagayan, kita gihatagan og kinsa may ato ang patron diri, si Senyor San Agustin. Sa Iligan, oy kining Iligan murag kuyaw ni Duls Maurawi, kinahanglan ka ng isog nga patron atong ihatag, si Michael o si Miguel. Oh, kay warrior si Miguel. Ha? Siya mo'y pangulo sa mga sundalo. Mauna nga iya atong ibutang nga patron diha si Miguel nga warrior. So yun ana. So sa diha nga nahimo na nga napildi ang Israel, gibinlan na po dayon sila Dios sa mga Babylonians. Oh, this is your God. Ayaw na mo atong God nga inyuhang gituan nga Ginoo, kay ang among God mao ni strong nga God. O gidala ang mga royal families dito sa Babylon. Gani, God was using Babylon also at the same time, and they didn't know. Wala sila kay balo. Nga gigamit sa Dios ang Babylonia to punish the impurity of His people. In Habakkuk chapter 1 verse 5 to 11. That is the punishment. Hello, Sir Han. Good morning. This is the punishment of the people of Israel. Tungod kay kining mao nga mga tao sa Israel, sa ako nang gikaingon, nihimo sila sa pagbiya, sa pag-alagad sa Ginoo, nga instead nga dito sa Dios sila nag-alagad, sila nagahimo sa pag-alagad sa lain nga Dios. O kini mao'y punishment ngadto niining mao nga mga katawhan. Sa ato pa na nga pagkaistorya, bitan-aw nato ng inyuhang gialagaran, di naman kahamo nako tanaw nato og makaprotect ba ng inyuhang Ginoo nga inyuhang gialagaran karon, tungod kay inyo kung biyaan ta sabmo. Og kini nahimo nga hinungdan nga gipunish ang mga katawhan sa Ginoo, kay abi ninyo God is love. Sa diha nga ang Dios nahigugma, sa iyang gihigugma nga mga katawhan, muhatag gyud pud siya punishment. Sama po nato, ayaw gyud na ikaguol ninyo og kaning mga bata, ay mo kaguol nga bunalan mo sa inyong mama, inyong papa, meaning gihigugma mo sa inyong ginikanan, di niya gusto nga mahimo mong bad. Mao gyapon ang Ginoo sa diha nga kita giila niyang mga katawhan niya, naasay mga punishment nga moabot nganhi sa ato ang tagsa-tagsa ka magkinabuhi. Like what happened? These people, mga igsuon. Then what else? Ato makita nga niining mao nga bahin sa ilahang pagkinabuhi, nga ang Dios nagahimo sa pag-allow sa iyang mga katawhan, ingon nga punishment sa iyang mga katawhan nga gidala na pildi sila sa Babylon. Niining mao nga panahon, makita pod not only to the people of Israel, but also to us, nga niya karon nga ang Dios is in control in the history. Oh, gani naghatag siya og punishment sa iyahang mga katawhan nga sila mahimong maulipon sulod sa 70 ka mga tuig, and it is prophesied by the in the Bible. And human sa 70 ka mga tuig, diha makita sa Esdras chapter 1 verse 1 nga sila pagawson gikan ni anang mao nga pagkaulipon, ug sa diha nga sila pagawson, sila tagaan og ultimatum sa Ginoo kung magpadayon ba gyud sila sa pagpili sa pag-alagad sa Ginoo. And we will study it later. And atong makita usab nga ang Dios is in control. Nganuman tungod kay kita makasiguro nga sa diha nga siya magahimo sa pagtawag sa iyang mga katawhan, siya makahimo sa pagprotektar sa iyang mga katawhan, diha niya nang mao nga lugar diin
diha niya ipahimutang ang iyong mga katawhan. Sama sa mga katawhan niya, kining giila niya nga gimension din sa Book of Daniel nga sila ni Daniel nga bisan og tua sila ni anang mao nga nasod, ang Dios able nga nagprotect ngadto kanila. Ug sama usab kanato, able siya nga magaprotect nganhi sa matag usa kanato in spite sa mga kalisdanan ug mga kasakitan nga atong matagamtam ni mao nga kalibutan. Mao na nga dili kita ngayon mag-worry tungod kay niining atong study, niining mao nga bahin pa lang sa unang chapter sa Book of Daniel, imo nang nakita unsa ang Ginoo nga nagapakig-uban o magapakig-uban sa iyang mga katawhan. Nga kung kita muhimo lang dahil sa pagduol niya, siya makahimo sa pagprotektar kanato. Tungod kay siya nagakontrolar sa tanan nga mga butang niining mao nga kalibutan nga atong gipuy-an. Nga it seems nga ang kangit-kit na himong nagbadaogon niini. Nga unsay katuyuan nganong gidala sa mga Babylonians ang mga bihag na niya, especially ang mga maalam nga mga tao gidala niya sa Babylonia. In Daniel chapter 1 verse 7, to them the chief of the eunuchs give names. To Daniel, gilisdan ang iyang ngalan og Belshazzar. Si Hanania gilisdan og Shadrach. Si Misael gihinganlag Meshach. And to Azariah gihinganlan og Abednego. So, unsay actually in the Bible sa ilahang mga ngalan naanay kaning mga meaning. Importante kayo ang ngalan nila sa ilahang kapanahunan. Bisan gani sa mga Babylonians, ang ilang ngalan importante kayo. Sa una, muhingalan gali ang ato ang mga katigulangan diha gyud sa gitawag og almanaki. Ako na biktima ko sa ngalan nga almanaki ba. Ang ako ngalan nga tinuod is Antonio. Tungod kay gi-junior ko sa akong amahan. Tungod kay nga akong amahan pod gihinganlan tungod sa kaning naandan usab sa atong mga katigulangan nga basta mataw ka anang higayuna, pista gani na. No, kaya nga akong papa nataw kaning June 13, pista ni Senior San Antonio. So, dinhi sa atuang panahon karon wala naman ang ngalan-ngalan nato ron nga musubay gyud sa kaning gitawag og almanaki. Kun unsa lay mahimo nga mahinumduman sa ngalan sa ginikanan, mao na ni ngalan silang anak. Oh, di ba? Hilig tag mga kombinasyon karon og ngalan sa ilahang mga anak. Kombinasyon sa papa ug sa mama. Oh. Pariha sa kwan kining gipangutana sa pare ang iya ang usa ka ginikanan nga nagpabunyag. Sumay ngalan ni imong anak, cellphone. Ganong cellphone man? Insya nga gikan maguna sa among ngalan. Ako Cecil, ako ang ngalan, yung asawa, akong bana si Apolonio mao nang cellphone. So kombinasyon. Mga daghan kay mga kombinasyon karon sa mga ngalan. Ha? So, ingon ana but during their time, ang ilang mga ngalan na ay mga ngalan. Ug importante kay na nila ug ang ilang ngalan nagadepende sa ilahang karakter. Pareha ni Hanania, actually si Hanania mao ni ang Hebrew name niya mga kaigsunan ug ang ngalan nga Hanania ang kahulugan na nais Han is gracious. Kani manggong kaning Hanania meaning Yah is gracious, meaning kaning Yah mao ning Yahweh, God is gracious. Mao nay kahulugan sa name nga Hanania. Ug ang Misael pod, ang ngalan pod ana, ang kahulugan pod sa ngalan is ang El meaning ana is God. Who is God? Kinsa man ang Dios. Mao nay ka meaning sa Misael. Ug ang ngalan pod ni Azariah
ang ngalan po dana niya, ang kahulugan is ang Dios nagahimo sa pagtabang. Ug sa diha nga si Daniel pod kay balupod mo sa ngalan Daniel unsay ngalan nga Daniel? Ang ngalan nga Daniel, God is my judge. Mao na nga ang kahulugan sa ngalan ng Daniel, God is my judge. Og si Daniel giilisan sa diha nga naabot siya dito sa Babylonia, giilisan og Belshazzar. Ang kahulugan anang Belshazzar kanang Bil maunay God sa mga Babylonian nga nagaprotect sa kinabuhi. Muna nga gitawag siya Belshazzar. So ang Abednego na pod nga gingalan ni kaning Asarya, ang kahulugan ana didto sa mga Babylonians mao nga kaning nagakuman siya meaning sun god moon god. Dayon ang Meshach, who is ang ilahang Dios nga si Ako, ang kahulugan na nga kinsa man si Ako nga ilahang Dios. Og ang Abednego nagakahulugan na siya nga ulipon sa ilahang Dios nga sinibo. So mao na ang ilahang mga ngalan. Og atong nahibaw-an nga pag-abot nila ni Daniel, kauban sa iyahang mga friend, nga original nga ngalan si Hananiah, Misael ug si Asarya, pag-abot nila, giilisan ang ilahang ngalan pag-abot dayon didto. Na unsa may gusto ni Nebuchadnezzar, nganong giilisan man niyang ngalan from Hebrew name, giilisan niya ngadto sa ngalan nga Babylonian. Tungod kay gusto niya nga ma-transfer ang ilahang loyalty gikan sa Hebrew, gikan dito sa Huda ang ilang loyalty, gusto niya ma-transfer ang ilang loyalty ngadto sa Babylonia. Gitry niya sa pag-change ang ilahang mindset. Nga instead nga musimba sila ngadto sa ilahang Dios, tungod kay ilang Dios napildi naman, muhimo na sila sa pagsimba sa Dios sa Babylon, mga kaigsuunan. So, gi-Babylonianize o gihimo nga gi-paganizing, gihimo nga pagano kining mao nga mga katawhan sa Israel. And you know what? Nahitabo pud ni biya sa Kristiyano nga history. Giunsa paghimo usab sa diha nga si Constantino nahimo nga na-convert into Christianity, dili tungod kay nakasabot siya sa pulong sa Ginoo, nakabasa siya sa pulong sa Ginoo. Apan si kining mao nga hari nihimo siya sa pagbalhin into Christianity, from paganism into Christianity, sa rason nga ang iyahang gingharian nahimo nga namiligro tungod kay mingdaghan ang mga Kristiyano anang panahon na. Ug si Constantino sa diha nga nahimo na siyang Christian, iyang gidala usab ang mga Dios sa mga pagano dinhi sa Kristohanon o Christian Church para nga makansayon konbertiron ang mga pagano. Ang mga pagano nagsimba man ni kaning sa ilahang sun nga God. Sun nga God ilang ilisan dayon og Pedro. Kay nahimo naman Christian. Nagsimba sila kang Semiramis. Ingon nga ilahang Dios. Christian naman mo, hiliisa na to og Mary. Uy, naamay anak ni si Mary nga, si Semiramis, nga si Tamos, ilisa na to ni si Jesus Christ. Wa ba mo kay balo nga, kining diha sa Biblia, wala ni sila'y mga birthday. Pero pag abot sa ato ang panahon ron, naanay mga birthday sila nga isilbrar. Kabalo mo, unsay birthday ni Mary? Pero wala sa Biblia. September 8. Maunay birthday ni Semiramis. Mauna nga magsilibrar usab ang Catholic Church sa birthday ni Mary, mga kaigsuunan. Si Jesus Christ, wala butang diha nga iyahang adlaw nga natawhan, nagsilibrar siya sa iyahang birthday nga December 25. But how come nga nahimong December 25 ang birthday ni Jesus?
Tungod kay si Tammuz, Dios sa mga pagano, maunay ilahang naandan nga magsilibrar sa birthday ni Tammuz December 25. Actually, December 25, dili na maoy adlaw gyud nga natawhan ni Jesus. It was Tammuz, the god of pagan, ang naga-silibrar sa birthday ni ana mga kaigsuonan. Kay dili gyud mahitabo nga si Jesus natawo December 25 sa una nga rason. Sa una nga rason nga si Jesus natawo, asa natawo si Jesus? Pasungan. It is an open field ang pasungan mga kaigsuonan. Dili na pwede nga mataw si Jesus anang panahona, unya anang panahona naglakaw-lakaw ang mga tao. Ning adto sila didto sa sila ni Joseph didto sa Bethlehem kay simsos na anang panahona. Gabi pwede sila kalakaw. Didto man gyud ko sa Israel, nakaadto mi February. Tugnaw gani kaayos anang bulan sa February. How much more December nga gasno usab na sila didto. Unya, how come nga mga tao gasuroy-suroy panahon sa gabi kung si Jesus na natawo December 25, ting snow anang panahon na, mamatay si Jesus tungod sa kabugnaw. Unya, usapod nga rason, katong 3 wise men, nga giingon nga ning adto anang January 6, katong tulo silang Balsasar, nga ning adto dito sa kan Jesus, nga kining mga tawhana, mga shepherd, magbalantay sa karniro. Unya, how come nga gabi sila gipakitaan sa manulunda, nga naa sila sa open field, nagpakaon sila mga karniro, nga kung December pa to o January pa to anang panahona, perting tugnawa, di sila kagawas anang panahona, kay mga matay ang ilang mga karniro nga naa sila sa gawas, bisan sila silang kaugalingon. Mauna nga, probably, according to the Bible and the Bible scholars, walay date nga kanus-an natawo si Jesus apan probably it was summer natawo si Jesus Christ. Dili December 25. Nganong nag-celebrar og December 25? It is the celebration because it was the birthday of the god of pagan nga si Tammuz. So, nahimo usab na sa panahon sa diha nga misulod ang Kristyanismo mga kaigsunan, misulod ang paganism sa Kristyanismo, sama usab niini sa diha nga nahimong kaning naabot sila ni Daniel og sa iyahang mga higala gi-change ang ilahang mga ngalan, nahimo nga ngalan sa God sa mga Babylonians. The purpose is to change their mindset and worship. Gani, he changed the residents from humble Jerusalem to sumptuous Babylon. Ilahang gihimo, ipapuyo sila sa nindot kayo nga puluyanan dito sa Babylonia. Bungga nga puluyanan. Ugun sa pa, giulisan ang ilang ngalan to link their identity to Babylonian gods. And he changed their education to teach them about Babylonian culture and religion. Para nga makuha nila nga ang kultura sa mga kaning mga Israelites mao ni ilang kultura paeskwela ni sila sulod sa tulo ka tuig para ma-change ang ilahang kultura nga mahimo na gyud ni silang Babylonians bisan pa ang ilahang relihiyon. And not only that, he changed their diet to make them worship the Babylonian gods. Giusab ang ilahang klase sa ilahang pagkaon, mga kaigsunan. And we will study it further. Gani, if they accepted all those changes, they become royal public workers. And they trade their principles for an easy and comfortable life. So kung ilaha pang giusab ang ilaha pa ning gidawat tanan, mahimo sila nga sayon ang ilahang kinabuhi. Mao na nga kining upat ka mga batanon didto sa Babylonia, dili sayon ang ilahang kinabuhi tungod kay wa sila maanad ni ana. Ang kultura wala sila maanad. Gani usa sa ako ang mga friend nga ning adto og kaning England
So wa pa sining adtong England, ingnan siya sa asawa, kinahanglan na ka mag-change sa imuhang kaning pagkaon diha. Kaya ang pagkaon nato sa Pilipinas dili mo'y pagkaon dinhi sa England. Ang himo siya nga asawa gipadalaan siya og mga pagkaon nga ilahang ginakaon dito sa England sa purpose nga mausab o ma-prepare ang iyahang pagkaon, iyahang sistema sa iyahang pagkaon didto daan kay haron pag-abot niya adjusted na siya. Mao gyapon na ang gihimo sa mga Babylonians ngadto sa kang Daniel, mga kaigsunan. Naunsa ang diet nga klase nga ilahang gihimo sa pag-usab. In Daniel chapter 1 verse 8, but Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's delicacies, nor with wine which he drank. Therefore he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. So nganong gihimo kanini nining mao nga mga batan-on? Apparently, the young Hebrew men could not do anything to resist the changes. And, however, Daniel wasn't willing to give in to the things that went against his faith. Tungod kay si Daniel, dili siya willing nga muhimo sa pag-usab sa iyahang pagtuo diha sa Ginoo ug sa klase sa iyahang pagkaon. Tungod kay sa rason nga kung mukaon sila sa pagkaon nga ginakaon sa hari, kini mao nga pagkaon sa hari manggod, mausad ni ang pagkaon manggod nga gidili sa mga katawhan sa Israel. According to Leviticus chapter 11, and we know that already. Unsa ang naa sa Leviticus chapter 11? Nga naay mga mananap nga gitugot sa Ginoo nga kanon ug naapoy dili ginatugot. Ug kining wala gitugot sa Ginoo nga pagkaon, this is the favorite nga pagkaon sa king, mga igsoon, sama sa atong panahon ron. Kung mag-birthday ang hari ron, kung mag-birthday ang mga kwartahan ron, kung naay kasal ang mga tao karon nga giila nimo nga mga dignified, unsa man gyud naas lamisa. Litson, walay mingaw kaayo ang birthday, mingaw kaayong kasal kung walay litson nga nagpaak og apple. Diba? So, maunay pagkaon sa hari, mga kaigsunan. Harianon nga pagkaon nila na. Wala gyud, dili gyud mahimo nga walay pansat, walay alimango didto sa mga giila nga mga dignified o mga kingly o mga harianon ng mga pagkaon, mga kaigsunan. That is the kind of food nga naa ni anang maunga gingharian sa Babylonia ug maunay pagkaon sa hari sa Babylonia. Ug sa diha nga mukaon sila ni Daniel, unsa may ilang gisupak? Gisupak nila ang Dios. Sa diha nga mukaon sila sa pagkaon sa hari. Tungod kay wala na gitugot nga pagkaon sa Dios ngadto sa iyahang mga katawhan. That is the reason why nga siya mihimo sa mihimo sa pagbalibad sa pagkaon nga giserve ngadto kanila. Ikaduha, kanang mao nga mga pagkaon sa hari manggod, kining mga Babylonians naa sila'y daghan nga mga gods, daghan nga Ginoo. Matud pa sa Muslim, kamo mga Christian, daghan kaayo mo mga Diyos. Ingunday ng Christian, unsa man nga mga Dios kun namo isa ra man kun namong Dios. Sa daghan kay mong Dios. Di ba daghan kay mga Dios ang mga Christian? Mga Dios. Kunya di man ka mention ang Muslim sa unsa nga Dios, insya lemon juice, pineapple juice. Ingon po dayon ang Christian nga, kabalos po dayon sa insya. Kamo daghan kay mong alauna, alas 2, alas 3. So, actually ang Babylon is the source, gigikanan ni sila sa mga Diyos-Diyos, mga kaigsunan. Tungod kay ilang kaning kultura, nga kinsa gali ang ilahang king, sa diha nga siya mamatay, buhatan na nila gribulto, ug himuon na nila nga Ginoo,
ug naa sila doktrina nga immortality of the soul. Nga unsa man nga kining mao nga hari nga namatay nga ilang Dios mahimo ni nga ang lawas ay patay ani pero ang espiritu gasuroy tuwa sa langit nagahimo sa pagtabang nila. Mga kaigsuonan, ug mausad na ang gi-adapt karon tungod kay nahimo man tang napagano Christian nga pagano ang Pilipinas, mausad ay mahitabo o nahitabo kasagaran sa mga Kristohanon o gadalas ang ngalan nga Christian, especially katong wala nagtuon sa balaang kasulatan. Kay nomdom ko sa usa ka well-known kaayo nga artista nga namatay ang iyahang amahan o ginahan. Una mang namatay ang amahan, then iyaha dayong inahan namatay. Pagkamatay sa inahan, ingon dahil siya, pa, nag-uban na gyud mo ni mama. Hinaot nga, tabangan pud mi nimo nga niya dinhi sa yuta karon nga protektahan mi ninyo. So, see? Mauni ang doktrina sa mga Babylonians, mga kaigsuonan. Ug kining mga Babylonians, sa dili pa nila kanon, sa dili pa nila kining kanon ning mao nga pagkaon nga ilahang pagkakanon, especially dito sa king, ila sa nang himuon ang pag-worship sa ilahang God, sa ilang Dios. Ila sang pasalamatan ng ilang Ginoo nga nagluwas, naghimo, nga nagtabang nila nga nahimong strong ang ilahang nasod. Kay lagi they are proud nga ang ilahang gingharian mao ang kusgan nga gingharian ug ang ilang Dios mao'y pinakakusgan kay sila nahimo nga nagarule sa tanan nga mga kanasuran diha sa ilahang palibot. So that is the reason why na si Daniel kauban sa mga higala wala gyud mihimo sa pagkaon sa mga pagkaon nga giserve nila tungod kay ang ilang pagkaon ginahimo ginahimo nga ginahalad una ngadto sa ilahang Dios, una ihatag ipakaon ngadto nila. So karon nakasabot na mo nganong wa sila hingkaon anang mao nga mga pagkaon nga gihatag ngadto nila. Then unsa pa? Si Daniel, gani niya ng mga panahon, si Daniel nagasuggest nga muhimo sa pagbalibad sa pagkaon ni ana. Tungod kay sa pag-inom ug sa pagkaon ni ana, sila makahimo sa pag-worship usab sa ilahang gods, mga kaigsunan. Gani sila nag-request nga instead nga tagaan sila aning mao nga lami nga mga pagkaon nga litson, litson nga baboy nga perti katuskig kaayo ang kaning iyahang panit. Hangyo sila nga tagai lang migutanon. Imbes nga moinom sila sa mga nindot kaayo nga mga kulor, nga mga wine, mga juices nga makatagbaw sa ilahang lami nga giunahuna sa ilahang baba, they choose to ask nga moinom sila sa lunlon tubig lamang. Apan labaw sa tanan niana, sila nagsalig ngadto sa Ginoo, nagatuo sa Ginoo nga magahimo sa pagtabang ngadto kanila. Unsay bargain ni Daniel? Kay ning balibad man paghangyo nila nga kining sir sa yunok ba, nananghid sila nga di lang mimukaon na. Ingon ang yunok, ayaw kay basin og kaning kun dili mo mukaon na patay ko sa hari. Magdiwang mo, masakit mo, mahibaw-an nga gipakaon ta mo og dili mo nga pagkaon nga kay gituo nila nga ilahang gisab mao ang pinaka the best nutritious nga pagkaon. So ayaw Daniel, makuan mi ana, madaot mi ana. Patay mi kung mahibaw-an mi sa hari. Ingon si Daniel, sir, taga ilang mig 10 days, pulo lang ka adlaw, obserbahi mi kung magdaot gali mi, magniwang gani mi, unya dili maayo tan-aw na mong dagway. Hala, kaning pakaon na mi anak, mukaon na mi anak. Ug amin ninyo, si Daniel kauban siya mga higala nagsugod sa pag-ampo ngadto sa Ginoo. Lord, nasayod gud mi nga ikaw ang Ginoo nga mohatag namo og maayong panglawas. Dili gyud kining mao nga mga pagkaon. That is the reason why nga human sa napulo ka adlaw ang Diyos nagapanalangin kanila. And according to your reading in Daniel chapter 1, unsa sila?
mas gwapo pa sila tan-awon kaysa mga tao nga naa nila, kauban nila. Ug mas maalam pa sila kaysa mga nag-uban nila og eskwela anang higayuna. 10 times more wise. Mao na mga bata, kamong mga bata, hay? Kaning ang inyuhang kaunon kung gusto mo nga mahimong ma-bright, lami kay kaunon ang vegetables sa gidi ay. Unya tubig, ayaw na ng coke, ayaw na mo ng chocolate kay makabugo din na. Gani nagingon diha sa Council on Health page 69 ang ingon nga, there are many among professed Christians today who would decide that Daniel was too particular and would pronounce him narrow and bigoted. They consider the matter of eating and drinking of too little consequence to require such a decided stand, one involving the probable sacrifice of every earthly advantage. But those who reason thus will find in the day of judgment that they turn from God's express requirements and set up their own opinion as a standard of right and wrong. They will find that what seems to them unimportant was not the regarded of God. His requirements should be secretly obeyed. Pinaka-importante gyud nga kita magtuman. Daghan nga mga Christian nga kuan gyud kaining mga tawhan na gyud nga wala mihimo sa pagkaon, pag-inom, apan atong mahibaw-an mga kaigsunan. Ya kini sila ning tuman lang gyud sa sugo sa Ginoo. Sugo sa may panglawas. Kita usab sa diha nga mukaon sa tad different sa pagkaon ini mo nga kalibutan, di ba? Ako nakatesting gyud ko nga moingon nga kaon lang sa ani oh. Niwe mabitaw kita inyong pastor. Kaon sa ani baboy. Mabitaw kita. Kaon lang sa aning kuan. Aning ulang. Kay anyway, wa kita inyong pastor. Kaon nga kang moray giilad na. Abi ninyo si Daniel, labaw pa ni anang mao nga pressure sa diha nga gi-offeran sila ng mao nga pagkaon. But they choose to obey God rather than man. Ha? Gani ang nahitabo nila, nahimo silang perfect tungod sa ilahang paghimo sa pagtuman sa Ginoo. According to Daniel chapter 1 verse 17, as for these 4 young men, God gave them knowledge and skill in all literature and wisdom. And Daniel had understanding in all visions and dreams. Wow! Pagganindot kayo nining mao nga text mga kaigsunan. Silang upat, gihatagan sila sa Ginoo og kaalam, kahibalo sa tanan nga mga butang, bisan pagali sa mga panan-aw ug sa mga damgo. Gani si Espinas nga gihimo nga gipialan niini, nakita niya nga kining mao nga mga batan-on wala gyoy ini physical defect. Bisan gani si Nebuchadnezzar nakahimo sa pagdaig ngadto sa iyang Dios nga si Marduk tungod sa kaalam nga nabakna niining upat ka mga batan-on. And they don't know, wala gid siya kahibalo nga dili ang Dios nga si Marduk ang nagpanalangin niining upat ka mga batan-on, but it was the God in heaven nga naghimo nga kining mao nga mga batan-on wala gyud depekto ug anaa ang kaalam diha sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Tanan nga mga batan-on nga ilahang kauban, actually wala to sila mga physical ug mental defect. However, ang upat lamang nagapakita nga wala sila espirituhanon nga depekto sa ilahang kaugalingon. Atong hinumduman nga naay 4 aspects ato ang kinabuhi. So man physical, mental, social ug spiritual. Kita ang mga tao karon sa atong kalibutan pwede nga sa physical walay defect. Sa social walay depekto tungod kay daghan silang mga friends. Sa mental wala, apan sa espirituhanon nga mga butang something lacking sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. And we praise God nga kita gidala niini mao nga lugar nga mahiharon mahimo nga mahisama niining upat ka mga batan-on nga ma-develop nato ang upat ka mga aspect sa atuang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi.
And God awarded niining mga matinud-anon nga mga tao nga sama niining mga batan-on nga mga Hebrehanon anang panahona. Gani ang Dios naghatag kanilang kaalam, niadtong nagapabilin nga matinud-anon diha kaniya, bisan niining mao nga kalibutan nga puno sa mga bakak, mga butbot o mga bakak. Kining kalibutan na to, tanawa gud. Karon naamang gyud mo tanawa ang social media. Daghan kaayo nga mga di gyud katuhuan. Ako nailad na ko diha sa kanang social media, kanang mga promote diha. Bisan gali sa mga advertisement sa television, abi ninyo tinuod ng mga gipang-advertise diha. Most kasagaran sa mga gipang-advertise ng mga product diha, but gyud. Tanawa ko ng uban nga nabagoy yes, mga maayo ang ilahang result kung mo avail niya ng mga product, but most of them mahimo nga makadaot sa lawas sa tao. Try to observe. Gani, kining mao nga mga katawhan, kining upat ka mga batan-on nga nagbatinud-anon sa Ginoo, not only nga sila nahimo nga ordinaryo nga tao, but they become a superior on that kingdom where they live. According to Daniel chapter 1 verse 20, and in all matters of wisdom and understanding, about which the king examined them, he found them 10 times better than all the magicians and astrologers who were in all his realm. Wow! Pagkanindot kaayo niining mao nga mga batanon, nga gipanalanginan sa Ginoo, nga nagbatinud-anon sa Ginoo, unsay kon 10 times better than all the magicians. Napulo kapilo ang ilahang pagkamanggialamon aning mga tawhana nga naa diha. Ngano? Tungod kay sila nahimo nga nagbatinud-anon sa Ginoo. Ug sila nahimo nga nakaibalos mga butang ug sa mga pagtuo. Gani karon sa atong panahon, ni agitas panahon nga naagyod ang dili maayo nga mga pagtudlo. Ang gitudlo karon sa mga eskwelahan nga ang tao diin gikan sa unggoy. Gikan ang tao sa unggoy. Kunya ni-evolve na himong tao. Tanawa gud nang pagtudlo sa kalibutan ron, mga kaigsunan. Sukbahi gyud kaayo sa balaang kasulatan. Kay ang Bible nagsulti nga kita gikan sa abog, giporma o gihimuta nga sama sa dagway sa Dios. Ug kita nahimong tao sa diha nga gihuypan ang atong buhok sa ato ang ilong ug nahimo tang may kinabuhi. Apan ang kalibutan karon ug makita ninyo sa mga eskwelahan, mga libro sa ato mga kabataan nga bantayanan kaayo nato nga gipa-eskwela nato. Nagatudlo nga ang tao walay Dios. Yang tao ning evolve mga kaigsunan. Silang Daniel, sa diha nga nagtuon sila dito sa Babylonia, gitudluan usab sila niini, but they stick on the principle, unsa ang ilahang natun-an, mahitungod sa Dios. Gani, thanks to the decision that they made to defend their faith, God could bless them by giving them superior intellectual skills. They passed their exam with honors. Mga kuyaw kaya ni mga batanon, nahimo sila nga inila, nahimo sila nga mas labaw ngadto sa mga tao, sa mga classmate nila, tungod kay sila nagmatinud-anon ngadto sa Dios. Gani kita makahimo usab sa pagtan-aw niining mao nga mga eksperyensya niining mao nga mga batanon nga ang Dios nagakontrolar sa history sa atong kalibutan. Nga ang Dios nagahatag og kaalam ug magahimo sa pag-overcome niining atong kalibutan nga ginapuy-an karon. And God will award those who decide to obey Him no matter the circumstances. Unsa man nga mga sirkumstansya,
Usahay moingon man ta nga tungod man gud circumstansya nahimo ko nga nang disobey sa Ginoo. Igsuon, this is not the reason nga dili ta mo-obey sa Ginoo. Sa diha nga kita mohimo sa pag-obey ngadto sa Ginoo, mahimo tang matinud-anon sa Ginoo. God will protect us, will guide us, will save us, and will award us. Gani nagingon din sa usa ka sinulat, sa usa ka favorite nako nga author, si Ellen White, sa Fundamental of Christian Education, chapter 8, page 78. Daniel was subjected to the severest temptations that can assail the youth of today. Unsay pagtintal sa mga batanon karon, siya nakahimo usab sa pag-agi ni ana. Yet he was true to the religious instruction received in early life. Siya nagmatinud-anon sa gitudlo diha kaniya. Mao na unsa ka importante mga ginikanan ng ato ang pagtudlo sa atong mga anak. He was surrounded with influences calculated to solvent those who would vacillate between principle and inclination. Yet the Word of God present him as a faultless character. Daniel dared not to trust to his own moral power. Prayer was to him a necessity. He made God his strength, and the fear of God was continually before him in all the transaction of his life. Ang Dios mao giyahang kusog. Di siya mahadlok tungod kay ang Dios naa kanunay niya. Mao day importante kaayo sa matag usa nato nga atong mailhan ang Dios. In this chapter 1 of Daniel, atong nakita unsa kining mao nga mga batan-on nga nagtindog ug nagmatinud-anon ngadto sa Ginoo. Ug unsay resulta sa ilahang pagkamatinud-anon? Giunsa sila pagpahimutang sa Ginoo. Ug sama usab nato sa diha nga magmatinud-anon ta ngadto sa Ginoo. Sama sa eksperyensya nilang ni Daniel, Shadrach, Meshach ug Abednego. Naka-eksperyensya sila og kadaugan. Naka-eksperyensya sila kalampusan tungod kay ang Dios kauban kanunay nila. Ug sila nahimo nga nagmalampuson. Kita usab mahimong victorious kung kanunay nato nga kauban ang Dios sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Niining atong kalibutan nga puno sa kadautan, we will become victorious like this young man. Tungod kay sila usab naka-antos ug nakaagi niining mao nga eksperyensya, nakaagi niining mao nga pagtintal ug pagluto sa ilang kinabuhi. But unsay ilang gihimo? They remain faithful to their God. And the God of Daniel, mausab ang Ginoo nga atong ginaalagaran karon. I hope and pray na kining mao nga Dios nga atong gialagaran, kita usab sama nini mo nga mga batanon, mahimong magmatinud-anon. Tungod kay siya nagsaad og victory ngadto sa iyahang mga obedient nga mga katawhan. Ang Dios magapanalangin kanato nini mao nga buntag. Haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Kung dili sa diha nga magbasa ka sa libros pinadayag, you will know unsa ang hitabo sa malabot.